Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon? Isuri na yun, na piso rin. Shout out rin piso ang gamay, no? Sabdan gamay. So may hapon mga ka-listeners, wata ka-upload hapon kay hapon ba no? Limot mo ko. Lagi? Wata ka-upload hapon kay lubat akong cellphone ba wakoy kanang wala magkumulaag dito sa ilahang manong katong charjanan ako bitaw mga ka-listeners katong adto ko tiglay ba wala kumulaag dito kay itong niagi mo gud ambot mura gisapot mo to iyahang kuan partner mga gipag nga gipalong-palungan kog suga kaduha gito nakabantay mo tong live na to sa tumitumoy dapit mo ni kalit nagkapalong no sa pagkataon napalong na po no mo tong so kada to na akong balik kay maikog ko ba basig nasa na problema ba niya maapilin nung tas pahimungtan mo to nga wala akong balik dito no so na problema ko og power makoy power kay balo naman mo wala may kuryente mo to nga wakoy power ba nga ikakuan sa kong cellphone mo to nga nipalit ko gamay nga solar panel di kan direct charge ba wala mamugana pud guba kon atong giuli na ko ganina yang ipalis na ako lain hopefully nga mo charge na to sa ano mapuhon kay lisod kay way power ba ning kong cellphone maglisod jud kog edit mga ka-listener way power mo to karon ni ari ko sa kong amigo diri ko nang hangyo no nga maki-charge ba so naka-charge taron no mga ka-listener so, karon mag-upload ta sa katapusang sumpay sa ayay mapriso ka no so mubo ra gyud ay sakto gyud akong banabana lagi mubo ra ang kanang katapusang sumpay no kay nahuman naman ganina no so karon inyong mabati ang katapusang sumpay og gabi naunsa ba nga mao mo na natanawan ako sa YouTube no tong nagsubay-subay ko pa na may ning kopya sa ko ang drama nga habal-habal driver ka lang no so mo ni nga gabi nagpost ko sa community guidelines nga hangyoon mo na ako no nga mo comment mo dito sa iyahang gi-upload nga habal-habal driver ka lang no duha na ba ka part 1 og to so si shout out ni Ma'am Mirian Austria no so salamat kay Ma'am no nga imong gihangyo dito ba nga iyahang i-delete no sa mga ning kuano ning tabang ug hangyo no nga i-delete niya kay siyempre makatabla man gyud niya na agad makarius kita na noy marius content nga kita ay original uploader nahitabo na sa una no primero na kung kasuspende dito sa John Kent Anota tungod atong sa una dahay ni kopya sa danang dramaha duha ka buok sila channel no so bitaha man to si Jumar Abaw no kon extender gaming karon no kay paghangyo na ko gi-delete niya dayon no so ang gahi kayo sa una nga gihangyo na ko si Boy Pordoy gito mo to nga pasalamat ko ninyo kay tungod ninyo no nakuan yun na hunong dito nga pagka mga kopyahay nya gabi dahil na po yung itong ning kopya gabi duha dahil ning kopya bag-o kini na po si kining Jorp Family Channel mao sa ni siya ang ning kopya sa kang Angeli sa una no katong pobreng milyonaryo nya usap to sinungdan nga na risk content si Angeli na suspended yung channel ug hantod karon wala gid mo balik no kay tungod ato ba nga mao man di sa sinungdan to kay siya may nangopya o may lain nangopya sa katong pobreng milyonaryo bisag kabalo sa nga naana sa ka Angeli ang gisagihan gyud ya po niya upload nya pagka kuanan ni Angeli kay ning undan na mas Angeli gi-delete niya tanan iyang drama sa iyang channel so wala na makuhaan ning sumpay muna nga hangyo lang nako no tingali listener subscribe ba sa ako ang channel no hangyo na to mga kamo ba mga listener no kanang mga naay mga channel ba no so ayo tan mo pang kuan panguha sa kuan hinaguan sa uban kay dili man na maayo gud kay siyempre gihaguan ko na sa ako alang sample og gihaguan ako nagduko-duko edit nya gasto pag load no tako tagasto sa load masalamat ganita ni Ma'am Grace nga ning sponsor para lang maka-upload sa mga drama no nya sayunon ra ninyo og kanang kuha ang audio nya igo ra na ninyo ilisdag video so ma-upload ninyo nga wa mo'y hago sa copyright no kay gihaguan nagduko-duko sa
original uploader. Muna akong hangyo in town, ayon yun nabuhata nga magpakasayon ba kay di man sa na maayo no. Muna giingon nga kung gusto kag panalanginan ka sa kahitasan, dili yung ka magbuhat og mga dili maayo no, kanang manglamang ka sa kapwa ba, dili na siya maayo nga batasan no, kanang una-una nimo makabintaha ka. So labi na kay monetize channel tong nagupya no. So una-una niya daghag ads mabutang kay 2 hours kapin gud. So makauna-una niya kasi una-una niya bin makabintaha ba kay monetize channel, pero hunana asad nga tablar kag ning sugal sa imuhang channel no. Miski monetize na ka, posible masad nga ma-reuse content tanawa. Kami mga uploader nga reuse content mitana no, si Dudong Variety Show, reuse content. Si Bisayang Sugilano, reuse content. Si ang ikaduhang channel ni Dudong Variety itong radio vlog na reuse content. Si Bisaya Kapamilya Bisaya channel na reuse content. Si kanang Extender Gaming na reuse content sab. Muna nga nangakuan mi tanan na reuse content. Nya mudugang pa mo og pangupya no, mga hangyoon na nato gino. Kay siyempre nag-upload tag drama diri para sa kalingawan sa tanan. Labi na sa mga OFW no. So ayaw in town ninyo kanang kuan na tablaha ang mga channel nga naningkamot ba nga malingaw ang mga listeners ba. Malingaw ang mga OFW kay siyempre na sila sa lagyo, mingaw kayo kay layo sila ilang pamilya sa Pilipinas. So maminaw drama murag naar gyud sila po sa Pilipinas no. Malingaw po samtang gatrabaho ba. So di lang mahibaw-an nahuman na ilang mga trabaho no. So mao ni ang lingaw nato ang drama. Muna nga kung unang inyong tablahon ang resulta ni mawa na tay lingaw. Siyempre sa pa may ikasuporta na mo sa mo ang pag-upload na demonetize na. Wala may kapalod. Wala may budget no. Di man pwede og magsige tag-upload wa tay sweldo. Sa ang paglahutay sa channel, mo na mga kalistener no, hangyo lang nako ninyo no. Maginanyo ay lang kita. Kami gani ni kanang ni amigo drama kasabot-sabot kanimi nga kasi mo upload ng drama ha para lang di magbanggaan ng mga channel no, gasabot-sabot mi. Nya kung kinsa tong nag-upload ng mga asoy, pasagda na mo siya nga siya na lang mag-upload na. Nga kinsa mag-upload tong parani pala may drama, so si pala may drama nag-upload siya gihara pod kitong what's the style no. So nagkuan mi ba mo gabahin-bahin mi sa mga drama nga i-upload para maangay ba na dili mi ma-reuse content. Muna nga nga ni respeto ay ba no, sabot-sabot na si Bisayang Sugilano sab kung sa iyahang i-upload iya sab gahatag mig respeto ay bisan pag kanang wa may magkalihan ay pero respeto ay me. Parehasad ni kuan ni kanang katong amigo nako si Gios no, si taas kay mig respeto ay so sa gusano bisag di mi ka ila sa personal pero amigo me ka respeto ay di ba mga ka-listener. Nya siya Jimmy shout out. May kanimo bintog solar mga ka-listeners, patudlo ko kay ron na ako solar po ba. So ako lang gitaas akong istorya mga ka-listeners no, kay katapusang sumpay naman ni sa maong drama no, sabta lang ninyo no, kay katapusang sumpay na. Ug mubo ra sa among katapusang sumpay man no. So sabta lang ninyo nga nag-istorya ta karon no. Nga moabot og 10 minutes. Kay para masulti sin ako ang mga hangyo og explanation sa mga ngana no. So sa way hilat kay mo kabalaka kay gisugdan na nako nag review ato lagi nang i-upload no. Pero ako silang isunod tong Dungkoy Pusoy mga ka-listener. Sige. Ana lang ha. Sa utsabot ang uta kay kanang siyempre apiki pa man taron sa ato ang pangload ato maning pasibu-sibuan pa ba. Muna nga punpohor og makasweldo na og balik. So tingali maka-upload tag mga dugang drama no, kay di naman ta magpanghangyo pa no nga kinsa tong mo sponsor ba. So nga na mga listeners no. So salamat yung kayo balik-balik ko na ko no. Pasalamat ko ni Ma'am Grace Blanca Flor. God bless ni mo ma'am no. Salamat kayo sa malo manggiluyon nimong kasing-kasing nga nakatabang gyud kanako sa ani nga maka-upload tag mga drama no. Ug kanyo tanan mga ka-listener nga kanunay gyud nga
suporta sa atong channel nga maminaw gid mo kanunay sa atong mga upload. Salamat kayo mga ka-listener, no. Labi na po sa mga OFW nga kanunay nila Ma'am Cecil Ruben, silang Ma'am Bel ug sa uban pa nga mga listener nato, daghan kayo salamat. Og di na ta maglangan, paminawan ninyo ang katapusang sumpay sa Ayay Mapisukan. Okay? Ani ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ayay, mapriso ko! Kaya, naguba ang imong mouth. Sprikitek. Hagkan ta kini. Imong lips kada kadugo. Aw. Aw. Malibad ka? Buhay ko ninyo! Talungan ka, Puldo! Nagsaligan mo mga sakop! Buhay ko! Magsangga na! Lalaki si lalaki! Oh? Kanong hatagan tabi yung kagkahigayunan, ha? Nga mo sukol ka na ako? Ha? Nga makasukol ka? Kung ha? Ako na hinoy mahimutang spiligro. Mau ba? Ha? Salpais ka, animal ka! O garon hingpit ang akong pagka-animal. Pakitun ko ikaw. Unsa ko kasalbahis. Apol! Ning higayon na. Dili si Apol ang mo makita. Kung dili si Poldo. Usa? Pakitun ti ka. Ha? Namatuman usab ang imong pagduda nga. Lumpungon ko kamong duha. Ikaw o si Duna. Usa? Patubangan ni mo. Pakitun ti ka. Unsaon ako pagrumansang imong manghod ka si Duna. Usa? Ayaw ko nagbuhat. Ayaw, Apol! Gina ti ka nga dili ko si Apol karon. Ha? Pwaya ni mo. Ka! Maghubo ko! Niya! Ano ko? Nagubo siya. Oh, isprikitek. Tanawang akong isprikitek. Pakitoon ti ka. Unsa ang bunal ni Puldo. Nag-brief na lang ko. Ginoo ko. Apol! Apol, ay ka naging panayon. Ayaw! O ganong dili. Ha? Karon, hubuon ko nga akong brief. Oh, niya. Oh, Nagubog siya. uh-huh. Sir Puldo. Apol, ayaw. Ayaw! Mao ni bayad sa iyong pagbuang nako. Inay gipangga ko kamo, pero gibaliwahan ninyo ang tanan. Pwes tanawa. Tanaw nga kong buhaton sa imong bangod. Sir, ayaw. Ayaw, sir. Ayaw. Esprikitek. Pagkatriling. Oh, sugdad ko na pagrumansa sa imong bangod. Nga nakuyapan. Oh, maulian ra kini kung magkatilaw sa akong romansa. Sir Puldo. May Ayaw. May bunyi na bang bugan. Dool man istambotso. Mong lagom-lagom. Ani aal. Sugdan ko na. Buhi ko ninyo. Buhi ko ninyo. Hilom! Sabak ba? Oh. Dalawa. Ay, dalawa na kibuhat, sir. Oh. Ay, pagduguan. Tanawa. Hayop mo. Tanawang buhat. Hayop mo. Magsugo na siya, magsugo na. Oh. Ayaw? Ipadayon ko kini. Aguniti ang iyang mga bukton. O padupaha! Kana. Langkaton ko karon ang imong sinina sa maini. Maglakaw ko pa ingon sa mo payag.
Ops! Basin nauli ng ako mga anak. Oh, yun na. Kanang sakinan ka na kaparking sonahan. Nakaila ko niya ng maong sakinan. Kang Sir Poldo ka na. Nagpasabot ba ka niya siya? Magpanuol ko sumay. Ayaw piwugan mo ka bata at tanaw ang buhaton ni Master. Ha? Kay magsugo na siya o kat-kat sa kabayas. Mga animal mo. Poldo! Poldo, patyol na ka! Patyol na ka! Mayaan! Pagkanindot pa na ining imong manghod! Nanay, tabagin ko! Nanay, tabagin ko! Duna! Patyo na kus kalami, kini mong manghod, Ayaw! Sugdan ko na. Ang iyang ubol-ubol. Sugdan ko na pagsakas ni Uy! Kinsa! Kinsa! Hindi ka mong bulagos! Si tatay! May dang ulisi! Mga batos! At iba na si Bagkuang! Huwag ako mga batos! Nga, 5 ka buhok! Pulos ni Hagba sa sahog kong kakuyapan! Karo! Hindi ka mo lang po sa iyong mga biluhatan. Okay? Ha? Sir Poldo, naked ka ba? O ang akong anak ka ba? Tay! Tay, Bakor! Tay! Tay! Inapos ka al! O bukod ka ba kayo? Mao ni ang higayon nga magbayad sa inyong utang kanako, Pakol! Wala ko'y utang ka ni mo, Sir Poldo. Inyo kong gilingla! Gipatuo ko nimo nga mahal ko ni Ang, pero nagluib siya kanako! Sir Poldo, duha ang imong tumong. Nasayo na ko. Kaya akong anak ka babae gusto mo sang lumpung mo na kung duha ka mga anak. O karon, nakita na kung unsa ni mong karoon. Ha? Mapahimuslanon ka. Ha? Gusto mo pahimusan ng akong anak nga babae, lakip na ang akong anak nga lalaki imo pagkita. O karon, sintuda na sad! Animal ka, Pakol! Sprikitek ka! Ikaw mo'y kanunay makasanta sa kong pagkabuhaton! Ikaw! Di pa mo sugod ang bungutong sa taas. Nga mulampos ka sa nautan mo mga buhat. Pagkandang ka nga buutan sa imong nasama na klase sa imong pagkatao. Daghan siya pero ikaw, sungayan ka. Daghan ang mga buutan nga mga double blade. Ha? Duble kara pero maayo ang ilang pagkatao pero ikaw, sungayan ka. Satanas ka! Hilam! Yeah! Animal! Sprikitek! Tindiro ka lang! Bodyguard ka lang! Huwag mo sukol ka na ako! Nagkadugo, nagbayong ako! Niyabaya! Sa naman, ha? Suklan magandaan ko sa talas. Kung ang ako mga anak ang hilaptan, ikaw bakit? Ha! Ihagpa ka na sa sahog. Ha? Karon, ihagpa ka na sa sahog, ni kamang ka na. Sa ipagagyung pasayro sa kurak. Bangoyong pasayro! Dili! Dili! Dili ka mga ipasayro sa akong mga anak, pues, ganip, niya pa! Tay! Tay, gusto na! Gusto na, Tay! Hindi haba na siya sa yuta, Tay! Huwag nag-agas ang dugo sa iyang ilong ug baba! Gusto na! Anak, ang imong siniya. Isulo ang imong siniya. Salamat, Tay! Salamat! Si Al, badbaran ko siya tapos. Dali! Oo, Tay! Sabayan na ka, Tay! Al, rebenin mo kabunok. Tay! Dali! Nga nung kipuhat ka rin, pulto ka ninyo. Nga nung! Nasuko siya, Tay. Nga ako magninyo sa kong hinigugma. Usa! Mao ka na tinutay. Nagkatambo siya sa akong selebrasyon. Nga gipasyugahan sa akong hinigugma. Nga si Girly. Ug human, Uli, giatangan kami niya din sa atong bahay. munog ka kayo. Dadong ko ikaw sa ospital. Tana! Tana, Manay! Dali, Manay! Pakol! Tay! Tay, si Sir Poldo! Nay, armas, Tay! Ispikitek! Pamatyon ko ka mo! Ayaw!
Tay! Tay, bako! Tay! Isunod ko kamo! Isunod ko kamong duha! Una! Dili ka mo lang po, Sir Poldo! Kinip! Tandang ko po'y anang presuhan, sir! Dili ka lang mo lang, boss! Magul! Magul, samdan ka! Magul! Kinanglang mada ka sa ospital! Sir Police! Dara! Oh. Sir Baldo, you are under arrest. Sir, na po sila na ko siya. Pero wa pa siya matigbak, sir. Oh, warrant of arrest para kang Sir Baldo. Usa siya ka drug lord. Og multiple murder ang iyang kaso. Unsa? Ng ambulansya nga gikargahan ni Pakol. Miss Maita, sundan na to ang ambulansya. Naglakad tatay. Sige, Al. Sakay ka mo sa akong kotse. Tana, Manoy. Dali, Manoy. Intoy, palihog kong drive. Oo, Miss Maita. Tara! Na! Si tatay Pakol. Duna. Nagbasagil tag tatay nga usa si ka-pusher. Ug ako pagkidayeg si Sir Poldo nga mauday ang sungayan, ang drug lord ug ang murderer. Al, congrats, engineer. Miss Maita, ang akong kalipay napulihan ng kasakit. Milampos ka na. Oo, milampos ko. Pero ang akong tatay. Ang inyong tatay? Ginawagtangan na mong pagdahon niya? No, Intoy. Sorry dong. Pero nakasulti lang ko, anak. Tungkol ka nakasaksi sab ko. Kung giunsa niya pagpasakit ang inyong amahan. No, Intoy. Dili lalim ang iyang naangkon kapag insulto ninyo. Ang inyong way paghatag niyang bili. Pero wa maliskarin siya inyong tatay. Tungkol kay mahal mo niya. O karon, nakigbisog ang inyong tatay sa kinabuhi o kamatayon. Tungod siyang pagpangga ninyo. Miss Maita. Ako doon na. Nakadungog ko. Giunsa ninyo sa pagtratar ang inyong tatay. Pero bisag giunsa pa ninyo siya, nagpapilin siya nagpangga ninyo. Kutob sa mahimo. Gipalapos niya sa pikas dunggan ang inyong pagsalikoy niya. Igo na, Miss Maita. Karon, kunwa pang inyong tatay. Unsa may nahitabo doon, ha? Unsay nahitabo ninyo dito sa kamot ni Sir Poldo? Labing siguro nahug na mo sa alaot. Sir? Doc, pwede pa ba nga mabuhi pa ko, Doc? Kutob sa mahimo. Buhato na mo. Pero kung galing, may swerte, Doc. Paliw ko hatag ani sa akong mga anak. Sir, ayaw pang sigig sulti, ha? Daga nagdugo nga ni Agos nimo. Mabuhi pa ko, Doc. Mabuhi ko tungod ka lang sa akong mga anak. Mahal kong
Ako mga anak na mahal ko sila. Buhato na mo ang tanan, sir. Kutob sa mahimo nga mabuhi ka. Mangluhod ta din sa altar. Din sa chapel ng ospital. Iambot ang kaluwasan sa inyong amahan. Kang Pakul. Miss Maitha. Ikaw, Al. Kinahanglan nga maatiman ka usab sa doktor. Unya na lang, kaya ko paning ako mga bunog. Ang importante sa Tatay Pakul. Mangluhod ta. Og din sa ospital. Matod pa ni Santo Papa. Nga din sa ospital, ni adinhi ang kinasing-kasing og tinud-anay nga pag-ampo. Miss Maitha. Ginoo ko. Luwasain taon si May Pakul. Ang suod na kong higala. Maluoy ka, Diyos ko. Dungga ang tanan kong mga pag-ampo. Lord, gibasulan ko nga akong pagtamay kang tatay. Buhi atawon siya. Uha pa ko makapangayo pasaylo niya. Wa pa, Lord. Ginoo ko. Gibaliwaan ako ang pag-anto sa akong Tatay Pakul. Pasayduha ko. Iyang giula ang iyang dugo aron lang pagluwas namo. Maluhi ka. Mama Mary, ihatag akong pangalya. Nga unta, hatagan pa ni Muglaing hikayon sa pagpagkabuhi si Pakul. Siyang akong nangpanan. Siyang akong tigpanalipod. Maluoy ka. Mahal ko siya. Mahal ko siya. Nag-celebrate day ka? Kamu? O ban sa imong hinigugmaan? Oo. Dito sa celebration, gianahon sa uyab ni Manoy nga magpakasal dayon sila aning buwana. Nagsigipiyag panawag si Pakul ninyo. Di lang mo makontak. O sa dihang nakontak, ikaw Al. Igo raman ko kang miingon nga. Nag-celebrate mo. Wa ganit ni mo siya imbitara. Bisan na lang ha, ang imong kalampusan. Nagkatampo ang imong tatay. Miss Maita? Abi ni mo, nagpalit tao ng inyong tatay manok Bisaya. Inasal, linatan, kay makiksaw siya ninyo. Nga may bati, og dakong kalipay nga ikaw. Nipasal ka sa board. Nagpaabot mi ninyo. Pero, wa man gud mo maabot. Mautong, may paulit na lang ko. Nyagyatod kong tatay ninyo. Og mibalik siya. Sa pamasin niya na ano mo. Og sa pag-abot niya, nakita niya ang sakyanan ni Sir Puldo. Sa dihang buot na ta siyang musod. Sa iyang paglili. Nakita niya nga gikulata ka na Al. Hinungdan nga nanawag siya na ako.
nangayo siyang back up sa kapulisan. Og ako, dali kong miadto. Og saway ko kahadlok. Misod ang inyong tatay. Og gitahan niya iyang kinabuhi. Para maluwas mo. Igo na, Miss Magda. Igo na. Ang doktor nga nag-atiman ang tatay, nigawas siya. Nena siya paingon din eh. Dok, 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 kumusta nga mong tatay? Kumusta si Tatay Pakol, ha, Dok? Doktor, kumusta siya? Dok, kumusta akong amigo, ha? May gidunol siya nako nga iyang ipahatag sa iyang mga anak. Oo, sa ka na, Dok. Niya, family picture ninyo. O sa luyo nga bahin, may gisuhat. Ambi, Dok. Oh, amo to nga picture. Uban kang Nanay Pilar. Kanimo doon na ug ako. Unsa nakasuhat, Anoy? Congratulations, Engineer Al. Ni-congrats si tatay ni mo, Manoy. Malipayo na kami si nanay ni mo. Panggaan ang imong manghod. Labiyo na Tatay Pakol. Dok, unsa kay Tatay Pakol? Patay na siya. Oh my God! Tatay! Tay Pakol! Tay Pakol! Tay Pakol! Og dinhi mga higala na tapos kini atong sugilanon. Ayay, mapiso ko. Kini mga sugilanon sinuwat og ubos sa direksyon ni Cebu City Councilor Francis Ginhawa del Finis Pares. Og sa dilip ka may hingpit nga manamilit, aniya ang mga artista nga naghatag kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Pakol, ang writer na to mismo si Francis Espares, Duna Jennifer Menuza, Al Ray Arellano, Metha Marites Albores, Poldo Olgier Casa, Intoy J. Badayos. Ug hangtod sa sunod nga sugilanon, kini si Teresa Tirol mo yun kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Og mo to mga kalistener, ang katapusang sumpay, ug mopauli na ko mga kalistener no kay hapon na. So na pa ko ilakbon ron kay kuan. Musimba siguro ko no. Sa pagkatinud mga kalistener, sigig sakit na kung diri mga kalisteners no nga mot mauban ni migraine, sakit ngot kayo gid murag akong pikas na no, sakit kayo. Muna nga gakaron ga minus ako kanang kuan. Kanang atubang cellphone kay basig usa sinungdan ba no. Sige ngot jud di masabot. Sige na ko kuan ni. Sige agunta ba labad kay sa ulo. Kay mura mag sakit yo pikas kining katunga sa unang ba sakit yo. Migraine gro ni mga kalistener. No sinus ba. Ga-search pa ko unsay ning ngayon ani kay grabe. Ngot kayo gud. Comment lang kung unsay tambal ning ngani kung makasinati mo no mga ngun ani sab. Ditong mga migraine lagi siguro ni. So sinsa kayo no sa pagkakaroon gamay sa tag-upload. Okay. Og mapaulit na po ron. Thank you so much mga kalistener sa inyong kanunay magpaminaw.